Usa ka sundalo patay og laing sundalo samdan diyang gipabuthan ang checkpoint sa Lamitan City sa Basilan. Patay ang usa ka sundalo sa 68th Infantry Battalion samtang samdan ang kaubanan niining sundalo atol sa pagbusikad sa improvised explosive device sa checkpoint sa barangay Campo 1 sa Lamitan City, Basilan alas 8:50 sa buntag kagahapon. Matod sa Joint Task Force Basilan, usa sa tulos ka mga suspect nga sakay sa motorsiklo ang mipusil sa usa sa mga sundalo ug gikuha ang service firearms nini nga R480 rifle ug M203 grenade launcher. Dayon ikyas padulong sa barangay Kabobo, Lamitan City. Taud-taud mibuto na ang checkpoint. Gidala sa Camp Navarro General Hospital sa Zamboanga City ang duha ka sundalo apan dead on arrival ang usa. Ginasuta pa sa Joint Task Force Basilan kung planted ba o di ba ka gilabay ang IED ngadto sa checkpoint ug kung doon na ba'y kalabutan ang Abu Sayyaf Group sa maong pagbusikad.